Gipakita sa ultimate star nga si Jennylyn Mercado ang adorable snaps nila ni baby Dylan, kauban ng iyang bana nga si Dennis Trillo sa niaging birthday celebration sa ilang anak niadtong Abril 25. Makita sa pictures nga very colorful and very happy ang magtiayon kauban ng ilang anak. Gani, ni komentong actress nga si Andrea Torres nga beautiful mama ug beautiful family. Laing kilig love series na usab ang atong makit-an sa GMA Network, diin pagabidahan kini nila ni award-winning actor Dennis Trillo ug award-winning actress nga si Bea Alonzo. Mao kini ang gitawag nga Love Before Sunrise, diin ila usab makauban ang pipila ka mga Kapuso stars. Samtang sa finale day sa Mythical Primetime Megaserye nga mga Lihim Ni Urduja, nag-away na si Chairman ang magsoong sila si Onyx, Jim o Crystal. Samtang sulob ni Chairman ang mga hiyas ni Urduja, naningkamot ang mga nagsuon nga mapildi gihapon si Chairman. Walay buhiay sa pagtutok sa finale day sa mga Lihim Ni Urduja pagkahuman sa 24 oras.